Hangtod karon, wa paghihapoy kuryente ang dakong bahin sa Bohol human kini gikuso-kuso sa Bagyong Odette niadtong Disyembre 16 sa miaging tuig. Maong nagtukod og unom ka mga temporary towers under the Emergency Restoration System kun ERS ang National Grid Corporation of the Philippines kun NGCP aron mapalabang ngadto sa Bohol ang kuryente nga gikan sa Leyte. Ang maong towers adunay gihabugon nga 200 katiil ug maunay 10 taas nga tower sa tibuok na sud. Matud sa NGCP, hapit na mahuman ang stringing sa towers gikan sa Barangay Union Ubay ug uban pang barangay nga adunay distansya nga 1.1 kilometers. Gipaabot nga sa Pebrero 15, ma-energize na ang Bohol nga mukuha og power source sa Leyte geothermal plant. Samtang dunga niini gipaborog usab ang original towers ug gipaabot nga mahuman unyang Abril. Sa pagkakaroon, ang supply sa kuryente dito gikuha sa power barge o plant diesel aron mahayagan ang pipila ka bahin sa Bohol apan dili pa gihapon kini paigo.